Buntag, kumusta? Uga karon data din dapitas may purok tres sa Barangay Mabuhay, Baungon na Bukidnon. Lagi kay dain sa no ang atong bisitahan karon nga atong hatagan sa gamay nga pahalipag. First kauban pud nato ang usapon no sa akong ginalantaw nga legend na pod dia sa Buhatas Media. No, Sir Lodi Mira Hagos. Atong gibalikan karon si Nanay Ninita mga idol kay sa ako nang gisaan niadtong milabayng simana ako ni siyang gisuryan tungod kay kabahin sa atong kuan kining gitawag nato nga paghatag og importansya sa atong mga kaigsunan sa palibot labi na sa mga galisod gid kayo bisan ginagmay kay aminado man ta di man ta mga adunahan ang ato dia unsay mga resources nato nga ikalipay sa atong isig katawo nga mamahimong maluwas nato ang ilang bisan og mga kagutom lang sa pamahaw paniudto panihapon unya ato silang gabalikan dili lang kay karon nato lang sila luwason kun dili napatay panahon nga medyo grasyahan ta sa labang mga kagahom balikan na pud nato sila tungod kay kabalot tag unsay kahimtang nila ug asa sila taman sa ilang resources. So atong balikan si Nanay Ninita. Nay, Merry Christmas yapon. Bisan og manang Christmas pero napay New Year. Bless ko na. Nanso man na ininit na kay balit tagatas karon. Para magakapi-kapi. So idol mo ni si Nanay Ninita in town sad gibalikan ako ni uban ako si Sir Sin Kahatul mga igala. Mga idol actually kabalo naman mo sa amo kailanasan mo ni Zin Kahatul na sa radio station. Ako kami duha announcer pero ang among kasing-kasing ngano kaha nga nagkatakdo ming duha nga magsuroy-suroy. Nagkauban mi ani karon nga dili sa ingon nga collaboration sa among vlog sa pagtabang kun dili nagatakdo siguro among kasing-kasing nga gahatag sa mga ingon ani charity mga kaigsunan mga idol. So nas nanay gibalikan ta kanay na ako'y bugas iatag sa imo og palipay nimo nga ana ragod kanang kinasing-kasing bisag binubre ni siya. Ang importante diya nga kini bitong dili sakit sa atong kalooban nga muhatag ta sa atong isig kaingon ba. So sa to Nanay Ninita. Anita. Siya pridogin niya te. Barbito. Okay na ang girepir magud sa ako lahi magud di magud Barbito. Sirahon sa dalaga. Ilahas magud to. Dili man ang akong bana mo. Okay. So sige lang at least nga natultulan ako sa nanay kay ang sa social media magud dun daghan mag-comment na sir basin pwede nito madaligatan si nanay dito sa anak nga lugar kay luoy sa gito. So nay nakoy palipay sa imo nay uban si Sir Sin Kahatul napay t-shirt na yo patsada kay ni. Kani wala na ko makakuha na ni og pila ni kilo nay kay amo gini ipangripa pero ubay-ubay sab ni. Oo. Diri na ya. Diri ni apagyod. Okay, gikan sa mga good Samaritan. Okay? Sakto ba ko Sir Sin? Gikan sa mga dunay malumong kasing-kasing ba mga kuan lugar namo kining gitawag namo nga ideya namo nga maakumpanya namo among kuan kining pirsa namo nga makatulong diri sa inyo kunya dili lang kay kamusad among katagaanay laos pa mi sa unahan karon kay naa pa gyapon susama gyapon sa inyo o susama gyapon sa inyo isip kini nga kinasuhan ninyo sa mga katawan nakita magud ani masagin mo na tabangan nay Nakatulog man mga kabus na katawhan labi na katong nagkutoy naglungag na kate ikaw naglungag na ka kay diri ra pa ko atong niaging simana nang uklab ra pa ko diri sa imong kuan kining kaldero Narana wow nakadawat ha isig ka ating subuon sa mga good Samaritan nay kay naami katulong sa inyo Tara na kabalong gud ko unsay estado sa tao ba isig ka ating masin estado lugar na ikaw sa mga wala naman mo ikakapas nga manarbaho asa man lugar mo ipagtrabaho bisag construction di ba sa atong sa tanan ay galibot-libutan namo pwede na mo nang balikan sa maninyo dili lang kay karon ba dagan masantang nga mga viewers nga doon na po yung mga malumong kasing-kasing moingon po nga Lodi patsada galing na luoy kilas lang nanay so mga inana ba tinabangan na maguning ako isip mga kuan kining
yano nga mga lungsurano. Nakutuloy Tingti unsa may imong maistorya sa atong mga kuan be, mga kuan? mga tiyan. Ha? Mamasko ka sa ila. Wala ko na kanta. Kanta daw na TV kay basin og kuan sila, ganahan sila nga dawaton. Oo. Dawaton na so nako ipang gatas karon ni Munay. Para magkapait-pait ka gatas na iba kay imong anak kinsa imong pangalan gani nay? Ay ikaw te? Elsa. Ha? Lisa. Elsa. Elsa. So naibulong ko atong pag-anin ako last day ka sila ra in town dire. Ako, sir. Ha? Nakataw ko. Lagi lo in town kayo. Oo. Oo. Nya kamuro ra ba ko labadaan ni? Wala ko nakapanghip. Oo. Ay, ubo man na oh. Duha ka bulan ni sir akong gidala sa balay. Oo. Konsiya malisod galisod gid siya. Napag t-shirt ya. Oo. Sponsored by Zin Kahatol. Isuot, Oh. isuot. Kailan man ni siya ate? Ha? Bumburad yun eh. Oh, madunggan na. O si Zin Kahatol eh, taga Bumbo ni. O niya, ambot lagi, nga nung nagkatakdo among dalan ani. Salamat sir sa inyong Mag-uban sa ingon ani. Nay, dawatan ni Nay, pinaskuhan, may na lang ning kamisin lugar. Salamat Oh, now, pangalan no, Zin Kahatol. May na lang ni diya masuot-suot ninyo. Pinaskuhan, ba? Oo, thank you kay Nay. Salamat lang. Sa imong mensahe Nay, sa ato mga kuan karon, mensahe. Salamat. Salamat. Pila ni edad ni Nanay Nita? 89. Okay. Karon sa birthday nimo Nay kay balikan ta ka March 21. magpalit tag cake. Kana. Ha? Cake. March Sige. 21 sir. Oh, timan ina na ha kay recorded biya na. Magpalit mig cake para sa imong birthday. Unya magpalit tag mga prutas. Kay kaon mga prutas? Marso 21. Marso. Marso 21 sir. Abis dili pa Marso mo balik na mi diri kalayo naman tong Marso. Ba? Oh, layo mo tong Marso, lahi mo tong birthday nimo ug lahi po ni among kining monitoring sa imong panglawas ba, di ba? Unya ang imong konsumo diri uban sa imong anak intano si Elsa. Ante Elsa. Unsa ko na gini siya daan na gini siya te? Oh, Oh, doon taon kayo. na kanan sila lang duha daan ni kay Oh. kami din ni Hmm? kan o dili ka na may katanol sa amo ang magwan na Wag yun. kami ragid na ni Kabalo di ka mula ba ti Elsa? na isibol man sa Lagi. kana Galabalaban man sila dito sa ubuso. raga na yan sa dili niya ma kinasamad ba niya ang kamot ay ang Oo. kamot na pakita mo kanin may Oo. pakita mo kay Eh? sir Mura mag-kumpirmenti kwarta te. Laka nasamad naman ni di ay. tingnan niya sa Ako doktor to, nga sir, dili sige kambalala. nga og sabon saan gid nga wala man sila ra man duha gid sir Ano be? Tandaan to be? Oo be. Sila ra Nasamad man oh. Nasamad si Auntie Intown Elsa. Unsa kay sige lang mangonsulta ta unsay pwede tambal ani te nga basig mulagana pag na si mong kamot. Masamba din og dako, di ba? kuan man ingon man sa doktor nga dili sige gahawid og sabon sila na lang magud sir na ingko nga nay bulingon niya tud lang sa ako Okay. Nay, Ninita. Salamat ninyo, Nay. Bisag moingon mo pasalamat kami, pasalamat gyapon mi nakatabang mi. Ba? Unya advance Happy New Year. Merry Christmas gyapon. Oo. Oh, salamat kay ni kuan ha. Salamat kay Sir iyo, Sin Nay, kahatol. Announcer kami duha mga announcer mi sa radyo. salamat oo. sir nga nag-abot gid mo dinhi sa among Unya Kumayanan sir nga shout out sa nagsakripisyo gid ka mo akong higala nga si Mayor Loloy Haraula. Akong pinakaamigong mayor. Ah? among mayor gid sir Yes. Wala na ilain, Mayor Loloy Haraula. palangga gid Kay- ang among mayor Grabe among pagkumbati sa una sa diyang gusto gid siya mo daog. Kay grabe gid in taon akong tabang sab sa iya ha. nakasala ko sir sa pagkuan Ayaw. leksyon Ay pagsala. una kasala ko sir kay lain man kay ito sila Sagdi na lang. Basta kay ang inyong in taon ang inyong amahan diri sa inyong lungsod diri sa Baongon Bukidnon. Malumog kasing-kasing na. o malumog Mayor Loloy Haraula maing adlaw ni Moloy. Mayor imong mga ginsakupan Mayor oh. Gisuroyan in taon namo. Nay, salamat. Merry Christmas nay ha. Salamat. Kay mulos pa may saunahan kay dagan pagyapon dia. Among katunulan gyapon ba pinaskuhan ha. Oo, sige nay, thank you. Oo, thank you. Sige. Yung paglakaw.
Mautuno ang una natong subject direng dapitas may baongon no gitunol gyud mismo sa tong idol no nga Sir Lodimer Hagos ug ato ning nakita si Sir Lodimer sa diyang galantaw punta sa iya mga videos no nga gahatag pug tabang ngadto sa tong makaigsunan. Munay rason no nga mi konekta ngadto kaniya tungod kay na-appreciate kay nato ang iyang ginahimo. Ug pasalamat sabta no kay ato gyud nakita aktual ang pagtunol po sa grasya ni Sir Lodimer ngadto na sa tong kaigsunan. Yeah. Og lauman no nga sa sunod pa nga mga higayon daghan pa ang atong mga panghatagan sa gamay nga grasya. Kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Yeah. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.